Ma'am Merly, maayong buntag ang head sa Peso Office sa lungsod sa Taguluan. So, ma'am, gikabot niya gano'n na job fair ugma puhon August 5. Ma'am, unas na unsa nga mga ahensya kaning mga opisina ang mag-hire ugma puhon, ma'am? Una sa tanan, pasalamat Miss kang Mayor Nadia Emmanuel Lipe kay gitubutan mi niya nga mag-implement ani isa sa among programa kaning gitawag nato Job Fair 2025. Apil sa ang pagpahatag og patnugot sa Department of Labor and Employment. So ugma mahitabo ang Job Fair 2025 din adunay 20 plus ka mga kumpanya ang among na-invite para maghatag og available nga mga job vacancies sa katong kapangita o trabaho. Unsa pa ba nga mga kurso, ma'am, ang pwede mo apply tomorrow? Nagkalain-lain di siya kay depende man na siya sa kapangitaon sa mga kumpanya. Apil sa daani ang daghan gipangita nga mga production workers, babae man or lalaki, wala nag-require sa kanang taas nga educational background. Apil na sa daani ang mga carpenters kay namang ko'y isa ka kuan diha kanang bitong sa ibabaw sa Santa Ana, magbalik naman sila sa ilang pag-construct sa mga buildings. So nagkinahanglan kita og daghan gid kaayo nga mga magtrabaho. So invite na ko ang tanan na bisan og high school graduate pwede og mag-appeal sa atong pagahimuon nga job fair. Abri ba ni Ma'am Merly para sa tanang misamis no sa mga taga-Taguluan lang? Open tanan. Pero ang among priority, ang gusto mo ko ni Mayor, taga-ano priority ang taga-Taguluan. Pero sa ang final na decision sa mga kumpanya man. So, gi-invite sa namo ang mga sa second district, sa first district of Misamis Oriental, o sa uban pang mga kanang mga probinsya nga ang ilang katao nga nangita og trabaho kay para mabuhi sad ang tanan dahil dunay trabaho ang tanan, so ang atong ekonomiya muuswag. Ma'am, asa man ipahigayon, ma'am? Dinira sa Taguluan Dome, ugma magsugod 8:30 doon na lang tayo gamay nga programa anin diretso na dayon ta magsugod. Ayun, salamat kay ma'am. Thank you.